Per month na, pusat busy na usab ang mga tao sa pagpamalit o Christmas decoration. Apil na ang mga Christmas lights. Apan na doon pahimangno ang DTI sa paggamit sa mga Christmas lights nga dapat katulang haom sa quality standard. Ano ang report? Sa usa ka dakong tindahan sa Colon, naabtan namo ang store manager nga nangunay sa pagpanghabwa sa kinarton nga Christmas decorations. Gikan pa kini sa Manila ug mao pa lang ang ilahang pagpang-display nini nga naglakip sa Christmas yarn, ngibutang sa Christmas tree, mga adorno sa pultahan ug uban pa. Affordable ra kuno ang ilahang presyo kay direkta man silang nakakuha sa supplier. Wa pa hinuon sila mag-display o mga Christmas lights kay habaonon pa sa stockroom. Priority dyan na to karon ang atong Christmas. Kay labi na karon nga nibalik na, di ba? Nibalik na og kasadya ang atong okay na. Oh, affordable ra jud kaayo siya. Nya kung na mo yung mga membership, napad yung may membership card dali. Nya less 5%. Sa Pikas Bahin, walay na monitor ang Department of Trade and Industry kung DTI nga suliran sa mga produktong adunay kalabigitan sa Pasko. Apan doon na sila'y pahimangno sa paggamit og Christmas lights. Katulang adunay import commodity clearance kung ICC sticker nga na QR code sa ubos. Kani aron masiguro nga durable ang produkto nga dili makamugna og peligro. Kinahanglan usab nga baga og dako ang wire sa Christmas lights nga gamiton. Pahinumdum lang namo. Kung magpalit gapon taw Christmas lights, dapat dili presyo lang ang ato ang basihan. Correct. Do not go for tulo kada for 100 because that smacks of something questionable. Aron masiguro nga tinuod ang ICC sticker, pwede kini maskan sa app sa Android phone. Para dili gid mo mailad na amang gitay mobile phone karon tanan no. Yes. You just download from your Android phone kaning gitawag na to ang software nga ICC Sticker Verification System. Wherein sa QR code niya ani i-check lang niyo sa inyong phone, ma-verified na kung rehistrado ba na or peke ba na nga ICC mark. Samtang posible magpagawas ang DTI o suggested retail price o SRP sa mosunod nga mga buwan alang sa mga Noche Buena product. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.